Gisagop sa kapulisan sa Talisay City ang 13 ka mga bata nga mga anak sa mga abused women ug mga kabus kaayo nga kabataan sa Talisay City. Alang kini sa pagtunghan nila karong school year 2026 to 2027. Ini ang report ni Fem Dumabo. Huyog mismo ang mga bata diha sa pagpili ug pagpamalit sa mga school supplies sa ilang mga sapatos, uniform, bag ug uban pang mga school requirements. Mga batang mutungha ning school year gikan sa grade 1 hangtod na sa grade 9. Maato ni Police Chief Master Sergeant Genevieve Undalok, ang hepe sa Women Children Protection Desk o WCPD section, nakabahin kini sa Project Kalinga sa Talisay City Police. Pagtabang sa mga kababayin-an nga biktima sa pagpangabuso sa ilang mga partner. Ug aron makuha-kuhaan ang gihambin nga kabugat sa kinabuhi tungod sa kalisod. Gipasiugdahan sa Talisay City Police ang proyekto nga Adopt a Child. Sa programa, magsilbi silang ikaduhang ginikanan nga mo-monitor gyud sa panginahanglanon hangtod mahuman ning school year. Not only to those victims nga kababayan-an, mo itong i-include na lang sa ang mga anak. O labi na nga naami mapili nga mga bata nga tabangunon kaayo. Mo-monitor, mentoring sa ilang pag-eskwela. Nagsilbing foster parent si Police Lieutenant Colonel Humubono Sayo ning duha ka magsuon nga mag grade 1 o grade 2 ning school year. Nakita na to nga medyo taas ang mga WCPD cases, especially Bausi. Yung mga bata nga wala gyud kada bitong kahigayunan nga mo sustain sa ilang pag-eskwela. Atong nakita nga maybe pinaagi ani mahimo na to mapungan nga mahimo silang mga children in conflict with law pohon kay nakafocus sa pag-eskwela. Gihimo ang pagpanghatag sa pasiunang panginahanglanon nila sa eskwelahan adtong Biyernes aron andam na ning pagsugod sa klase. Anaw sa pipila ka mga anak sa job order employees sa Talisay City Police ang lakip sa benepisyaryo. Atol sa ilang pagdawat, gilingaw usab ang mga bata sa mga pag-games ug nabusog sa mga pagkaon. Encourage katong mga ginikanan ug katong guardians nga kinsa tong nag-adapt sa ilahang mga anak dili gid makuli o pagduol kung naay panginahanglanon, not only sa panginahanglanon sa pag-eskwela, sa kung sa panginahanglanon kay nahimutang naman katong nag-adapt nila during that time is mahimong foster parent nila for the rest of the school year. Oba ni Godfrey Relien, Fem Dumabo. Balitang Bisdak.